أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص شهر رمضان من غيره من الشهور بكثير من الخصائص والفضائل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip nu Allah, tanu dan tanu kasih tanu mapapadalami mantu saging kaya ulan-ulan Ramadan. Saben-sabenar amya kataling umar kita nu subisita tanu aginan suulan-ulan Ramadan na saya na amapias iku muslim akatu kawanian sukala ikipantag kalay arga nagusuma kalbihan agyang kaya ulan-ulan Ramadan. Pada sa kalbihan agyang kaya ulan-ulan Ramadan na ini paliuga terkita nu wallahu subhanahu wa ta'ala suka pamuasa itanurun sa agyang kaya kapamuasa isi ulan-ulan Ramadan na isay ni si mga rukun o agamatan o agama Islam alimatiman. Miya panutul udin na miya katiten si iki Ibnu Umar radhiyallahu anhuma pitero iyan pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam bunyal Islamu ala khamsin. Piyanagumbalay su agamatan o agama Islam salimatiman. Paganayron na syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ya paganayron na sukasaksi itanu ada patut asimbaan inun tanas wallah nagumataan so Muhammad na sugu wallah. Ay kadua nagianan sukitin degen tanu si iku sambayang apaliugat so sambayang na paliugat si iku pitinggi saan si erkitano. Ay katalo na sukitunain si iku mga zakat o mga tamuk si iku tao akapapatutanon. Ay kapat na ginan so al-hajj ay amaana na so kalawiya sa Baitillahil Haram si iku tao pagkagagaon. Ay kalima na ginan so sawmi Ramadan so kapamuwa sa itano si iku ulan-ulan Ramadan. Padapan sa kalbihan naging kaya ulan-ulan Ramadan na sinipantag wallah. So kaya suguan yan si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam abiyalin yan arasul si iku kadandan o mga tao. Padapan sa kalbihan naging kaya ulan-ulan Ramadan na sa inipantag wallah so kinituron yan si iku Quran. Saya kataru Allah syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sabaad kumana niyan so ulan-ulan Ramadan naron inipantag wallah so kinituron yan si iku Quran at turuan si iku mga tao wa bayyinatin minal huda wal furqan nagum mga rarayag ang mga turuan nagum mga paduman. Padapan sa kalbihan mga urip nu Allah agyang kaya kapapantagan tanuro na ulan-ulan na disidi teketakapan wallah agyang kuto ama galabak tanu ang mga pipiya. Makang galabak sa sutaw sa mapiya na dataruba miyakang galabak sa paliugat na makang galabak sa sutaw sa paliugat na timbang amyakang galabak sa 70 paliugat. Padapan sa kalbihan agyang kaya ulan-ulan akapapantagan tanuron na bagian agyang kuto tao abara puasa agyang kuto pangni adi din kindud. Sa miyalo yung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'watin la turad. Talo timangkun apang ni adi din kindud. Terimaan wallah. Paganayron na da'watul walid. So pang ni ulok sa ikwatayan. Ay kadua na da'watul as-saim. So pang ni ubara puasa. Ay katalo na so pang ni udim lalayag. Mangurip nu Allah subhanahu wa ta'ala. So, urip nu Allah, a Muslim, a pipiya-piya, na ay pagalaw niyan si ikulan-ulan Ramadan, na so kapang ni sarila si ikwallah. So katubat si ikwallah subhanahu wa ta'ala sa katubat at ito. Naguteng ka din yan si iku ginawa niyan, a penamaras ka niyan, nagusiya pa niyan sa mga wakto niyan sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiya. Na maluwi tanong mga urip nu Allah, si iku mga pipiya galabak, kailangan amang galabak tanu si ikulan-ulan Ramadan. Paganayron amya kapya-pya kay kailangan amang galabak tanu si ikulan-ulan Ramadan na asyam. Maana suka pamuasa. Sa amya tiru nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sa din sa tao, pamuasaan yan sa ulan-ulan Ramadan. Saya anta pakya pamuasaan yan nun na para tenen si ikwallah, naguara para piyan si ikubalas wallah,
na iprilaon wallah sumyangaon amyangan dulusan yan. Epna mialoy wallah, udi na miatiru wallah sa isa hadith al-Qudsi, kullu amal ibni adama lahu al-hasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin. Mialoy Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith al-Qudsi, langulangon ugalabak umbawat anu adam narkian nuto. So sa timana mapiyah na terpen wallah sa makasapulo. Taman sa makapitugatos. Illa saum. Inunta na so puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sabab ati wallah arkakanuto nasakan dinindawagon na pala dun sa giyang kuto balasyan. Nayaw kita kapamuasa tanong mga urip no wallah napakapuasaan tanong so ang gaw tatano. Puun si iko mga pimbara nga mga panganangkan, pimbara nga mga panginaman. Nauso kalang-ulangwan ay ni hiram wallah udi na ini sa paru Allah subhanahu wa ta'ala. Dataro kapamuka, kasuruyan, kapamaganta, kasinta, naguso sala kausan ang mga rat agal bakay ni sa paru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga urip no Allah, ang mga bara puasa, pakambidaan tano. Udi na, di tano baluin gawai aditano di mamuasa, nagugawai nabatano di mamuasa ang detar. Nagupananggilaan tano ubabad na aya maparulitano, si iku ditano di kapamuasa, nagyang ko tuwa kaya patay tano ungos, udin na kaya waw tano. Mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kadua, kailangan na manggalabag tano si iku ulan-ulan Ramadan, naginan so al-qiyam. Maana, so kitindagan tano si iku mga sambayang. Dataro sambayang apaliugat, udina sa mga sambayang ang mga sunna. Dataro salatut tarawih, udina salatut tahajjud, naguso sa lakausan ang mga sunna ang mga sambayang. Sa amyalo yung nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sa din sa tawa itindagian, sa mga sambayang, si ikulan-ulan Ramadan, sa yakin itindag niya nun, na paratiyan yan si iku wallah, nag-ara-parapiyan si iku balas wallah, na imrilaon wallah agyang kutam miyangaon amyan dusan yan. Na yakatiru Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran, wa ibadur rahman, alladhina yamshuna ala al-ardi hawna, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, walladhina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Sabad kumana niyan, so mga urip wallah, masaling gagaw, siran so mga tao, pelalakaw siran si ikulupa ang mga limbabaan siran. Naigira amyakim bitira isiran si ikum mga lalong uli na mga ito'y sabot na ayamatiruiran na sukalilintad. Walladhina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Gusiran na disiran imbaba sa gawi ikum mga kagagawi, asiran na kisusujud siran, nagukititindag siran. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, ay katlo, kailangan namang galabag tanaw si ikulan-ulan Ramadan, naginan so as sadaqah. Ayam maana na kabagay sa sadaqah. Sa giyang kaya kabagay sa sadaqah, na ayam mialoy unabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, am yakatitian si iku Ibn Umar radiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi fil khair. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Aya betadu Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tantud na maligagaw, tantud na malilimu si ku mga tao kumapiya. Naigira miya kataling umas ulan-ulan Ramadan, na tanto ko pakala pemagumarag kumanan agyang ko kala igagaw na kala ilimu Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasukasid ka mga urip no Allah na adna mga buntalian. Paganayron, nasuka pa magana sa panganangkan, nakapadanan sa kabagay sa sadaqah. So mga salafus salih na tanto siya na Malaysia, si iku kapamagana sa panganangkan. Dataro, pagkapakanairan si iku pagkaur, o di nakapakakanairan si iku pagariran. Kanabaya syarat o kapamagana sa panganangkan, naba ebo pagkakanangkan, naging utapobre. Sa miyakaysa na adna sa kataw mama, miyakataling si iku rasul, ini siyanon ayul islami khair. Tuna si iku Islam imapya. Na minisimbag Rasul sallallahu alaihi wasallam, tut'imut ta'am. Pumagana ka sa mga panganangkan, wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif.
So kabatian ka, udi na kipanguron ka, kipanampain ka si ko salam, si ko tawa kilalang ka, nagusi ko tawa di nga pangkilala. Mangurip no Allah, ay kadua buntal, aging gaya kakabugay sa sadaka, si ko ulan-ulan Ramadan, lagi na so taftirus saimin. So kapakateng ka sa tanus, si ko mga barapuasa. Sa amyalo yung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi syai'un. Sa din sa tao ang mapakatengkas yan sudi puasa nambegan sekalian wallahu subhanahu wa ta'ala sa balas ada taragi yang kota balas agi yang kota barapuasa. Sa salakaw udin ada bakelebat ko balas agi yang kota barapuasa amai tubuh. Sa ayat katiru Syafi'i rahimahullah na ikebebaya udi na mapias iku mama amama gumar agian kutu kalayan igagaw kalayan ilimu si iku ulan-ulan Ramadan sa unut-unutian udi na sungkadian si iku datarok yang gelebakaw no Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusabab sa kakikinang lanaw o mga tao sabab sa sumanga tao na si iku ulan-ulan Ramadan na mabibisiran matatembang siran si iku pitimbarangan ang mga simba na disiran makapkuyagan piya-piya. Nagyutoy, kailangan na mapakandakal tanu agyang kotwa kabagay sa sadaka. Aya kapat mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan na manggalabag tanu sa ikulan na Ramadan, al-ijtihad fi tilawatil Qur'an o fi qiraatil Qur'an. Makapanamartanu sa kapumbati at tanu sa iku Qur'an. Mialwi tanu to kagiya so Qur'an na sinipantag wallah so kiniturun yan nun saging kay ulan-ulan Ramadan. Na sa mga salafus salihin, na tantos yan na malaysiap, si iku kapumbati si iku Quran. So, Jibril alaihi salam na uman din Ramadan na din yan di pangendaw, nagupumbatian yan sa Quran si iku Rasul sallallahu alaihi wasallam.